treatment. DRPS. Pangaygala, sakit ba ang imong tuhod? Aduna ka ba'y mga hubag-hubag? Sakit ang imong kalawasan? Ayaw na pagduha-duha. Belonga Gold ang imong gikinahanglan. Ang Belonga Gold, pure turmeric ka na nga gihimo sa Yaki Herbal Laboratory. Suwayi kay mao ka na ang makatabang nimo. Ang Belonga Gold mapalit sa mga butika.